Lihan na to atong Bible sa John chapter 1. Very familiar ni na verse 1. John chapter 1, verses 1 and 14. At ulang apilon ang verse 14, but for the sake of time, at uning tan-awon ramang pod ang uban ng mga verses, but atong i-connect ang verse 1 o verse number 14, because verse 1 is connected to verse 14 for us to understand more unsa o kinsa ang ipasabot sa verse 1. We need to read verse 14. Alright, nana mo? Atong basahon sa pagdungan. Ready? Verse 1, unya, jump ta sa verse number 14. Ready, go. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. And the Word was made flesh, and dwelt among us. And we beheld His glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Mag-pray ta, Lord God, please help us to understand. Help your people to understand this morning sa lesson nga among tun-an. Nag-pray ko, Lord, nga ang pulong nimo, ang among i-discuss, among tun-an karong buntag will help us, Lord, to understand you, to know you more sa amo ang kinabuhi. Salamat sa imong pulong nga among paminawan, matunan aning kabuntagon. Ikaw magpanalangin sa pagtapos in Jesus' name. Amen. Amen. Now, this morning, ang atong tunan is about the life of Christ. The life of Christ. And I think wala na pinaka nindot nga kinabuhi ng imong tun-an kundi ang kinabuhi ni Kristo. Amen. Kung doon na may dapat bantayan sa Kristohanon ang kinabuhi ni Kristo. Amen. Amen? And you know what, sa daghang mga tao, the life of Christ began at Bethlehem. However, this is not true. We're studying this morning the pre-existent life of Christ. Sa tinud-anay lang, Christ simply came to the earth in Bethlehem. He lived before Bethlehem. Wa pa'y Bethlehem na nas Kristo. Amen. As God. Yes. Amen? Kaya katong nagpakatao dito sa Bethlehem, that was Jesus Christ, that was God in the flesh. Yes, Ryan. Amen? Christ is part of the eternal Godhead. Kung saan yung Godhead? Kaning Godhead nga term sa Bible, na familiar tani sa word nga Trinity. No, kita nagtuo ta nga dunay usa ka Dios nga nagpadayag sa iyang kaugalingon sa diha sa tulo ka persona. And that is God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. But there is only one God. Tamalibong ana, usa lang ang Dios. Now, Christ is the Son of God. He is the second person of the Triune God or the Trinity. Alright, so ang atong lesson for this morning will begin the life of Christ. That is our studies in the life of Christ. There is no way to begin the life of Christ. For Christ never began. Nga naman, si Kristo tungod kay sa Dios, wa siya'y sinugdanan. Amen? He is eternal and has always been with the Father. But salamat nga ang Dios mga kaigsunan nga Espiritu, He came to earth and became man. Di ta kasabot o kinsa o unsa ang Dios, without the Lord Jesus Christ. Yes. Amen.
Because Jesus Christ is the perfect manifestation of the person of God. Amen. Amen? So we will never know who God is without Jesus Christ. Amen. Kaila ka Ginoo, kabaluta og unsa ang Ginoo, kinsa ang Ginoo, tungod ni Kristo. Nga mianhi dinhi. Okay? Now, dunay mga butang nga atong tan-awon mahitungod ni Kristo. One, He was in the beginning. That is in John chapter 1 verse 1 sa atong gibasa. In the beginning was the Word. Gitawag sa og Word. Ang pangalan niya is Word. And look at that. You will find that the word here is referring to Jesus Christ. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. O mo ni nakanindot ani sa King James na translation, tungod kay klaro yun, Amen. na si Kristo Dios. Kung madto ka sa ubang translation, ang God diha sa katapusan is small letter G. Amen. Amen. A God, small God. O mo nang dunay mga nagtudlo nga si Kristo Dios pero gamay. No? Dunay mga nagtudlo nga si Kristo is inferior to the Father. So ang dako gyud nga Dios ang amahan, unya ang anak gamay nga Dios. But here mga kaigsunan, nakita nato nga dili si Kristo gamay nga Dios. Amen? And by the way, wala na laing translation sa Bible nga close kaayo sa original nga Hebrew o Greek gawa sa King James Version. Amen? Sa English na translation. Munang ang mga Kristohanon sa una, ang ilang gigamit nga mga version sa una is the King James. Karon daghan kayong version sa Bible nga dunay daghan kayong nahimo nga omisyon. Dunay mga gipangtangtang, dunay po'y gipangdugang, o nang mas maayo nga ang atong Bible, King James nga Bible. Amen. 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 Look at that. The Word is a name given to Jesus Christ. Kung ato ning tan-awon ang verse number 1, kunya i-connect nato sa verse number 14, the more nato pagyud nga maklaro who is this Word in verse 1. Ingon ang verse 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So the Word was with God, and the Word was God. Unya in verse 14, maklaro pag yun nato, i-explain din sa verse 14, ug kinsa ning word gitawag ginganlan og word sa verse number 1, verse 14. And the Word was made flesh. Ug ang pulong nahimong unod or nahimong tao, and dwelt among us. Mipuyo uban nato sa mga tao. And we beheld His glory. Whose glory? The glory as of the only begotten of the Father. So, mas naklaro pa gid og maayo nga ang glory nga atong nakita is the glory of the only begotten of the Father. Kinsa maning begotten of the Father? Si kinsa ni? Si Jesus Christ. This is Jesus Christ, full of grace and truth. By the way, ang puno og grasya dili si Maria. You cannot find it in the Bible nga si Maria puno sa grasya. Amen. Ang puno og grasya si Kristo. Amen. Pero sumo kayo palandungon mga kaigsunan na sa RC, si Maria ang puno sa grasya.
O, kung nagdunatay, pag-ampo sa una, wapata na luwas, nga Hail Mary, full of grace. That is a blasphemy. Because there is only one person that is full of grace and truth. And that is the Lord Jesus Christ. Amen. Amen? Munang ang pasidungog mga kaigsunan sa pagkapuno o grasya nga dapat unta dito ra ni Kristo ihatag, dunay lain nga miangkon. Amen. Kay doon na may gihimo nga lain nga puno o grasya. But wa nay laing puno o grasya gawas ni Kristo. Amen. Amen? So diha nakita nato that Jesus Christ was in the beginning. He was in the beginning. And He was with God. Kung ato ning i-connect sa Genesis chapter 1, unsay giingon sa Genesis chapter 1, in the beginning, God God created created the heaven. the heaven and the earth. Okay. Wala diha niingon nga ang Ginoo dunay beginning. Amen. Amen. Walay beginning kung walay Ginoo. Yes. Amen. Kay ang tanan nga butang nagsugod sa Ginoo. Amen. Ang Ginoo ra ang walay beginning. That's right. Amen? Because He is eternal. Yes. Amen. Alright? In the beginning, God created the heaven and the earth. Kunya, kung atong balikan ang John chapter 1, in verse number 2, the same was in the beginning with God. Kinsa gipasabot anang was in the beginning with God? The Word. Word. Amen. The word there, the Greek word there is logos. Christ is the living Word. Amen. Ang Bible nga atong gikuptan, this is the written Word. Amen. And Christ is the living Word. Amen. Amen. Amen? He is the living Word. Ug tanawa ang verse 3. All things were made by Him. And without Him, kinsa man ang Him diha? Let's apply the context. Mas kinsa nang Him? Si Jesus Christ. Amen. Unya, kung wala daw siya, was not anything made that was made. Kung wala si Kristo, walay namugna, walay nabuhat, walay nag-create. Amen. So kung imong tanawon, during sa creation, Christ is the Creator. Amen. Amen. He is the Creator. Amen. Kung ito nang lisod kayo na dawaton nga teaching nga si Kristo tao ra. Yeah. Kaya wala may tao nga maka-create. That's right. Amen. Pwede nga ang tao maka-invento. Yeah. Amen? Pero ang iyang gigamiton sa iyang pag-invento, doon na ngay daan nga materialis. But kaning gihimo sa Ginoo, He created something from nothing. Amen. Amen. Iyarang giistorya. Mm. Yung sa manato din nga mo istorya ka, unya mo tunga na. Yes. Wala oy. Amen. Di na mahitabo. Amen. Only God did that. That's why makita nato din that Christ was the Creator. Amen. All things were made by Him. And without Him was not anything made that was made. Jesus was the Creator of the world. Amen? Ug nakita na nato mga kaigsunan sa Genesis chapter 1 nga atong gibasa, in the beginning, God created. The word God there means Elohim in Hebrew. Amen. And the word Elohim in Hebrew, that is a plural form. Plural. Kana nga word. Ang word ba nga Elohim, plural na. It means, may plural, more than one. Okay? So pag-ingon diya nga, in the beginning, Elohim created. Plural. But, yet, singular. Okay, mong kalibog. Ato yung ipasol. It means more than one and yet one.
Unsa may pasulod yun, ana? That God is one God. And yet, He is revealed in more than one person. Yes. That's why Jesus Christ was equal with the Father. Amen. He is equal. He is co-equal with the Father. He is co-eternal. And He is co-existent. Amen. Amen? Si Kristo, dili siya 50% man, unya 50% God. He is 100% man and 100% God. Amen. We called it in our study in theology hypostatic. Christ is hypostatic. He is 100% God and 100% man. Amen. Amen. Dili sa 50-50. 50% man, 50% God equals 100%. No. Amen? So, unang salamat na karon mga kaigsunan nga mailahan yun nato ang tinuod ng Kristo. Amen. Amen. Nga, dili lang sa Savior. Yes. Di lang sa mangluluwas. Amen. Yes, mo na hinungdan nga nung ni ani which ato niya nang ma-take up. But for now, gusto kong musugod dun sa beginning. Sa kinabuhi ba ni Kristo, wa pa siya nagpakatao. Para the more nato masabtan kinsa ug unsa si Kristo. Alright? I want you to go to Genesis 1:26. There's a text in the screen, but kung na kay Bible, pwede ka makaabli pa. In Genesis chapter, saan mo gingon na 1:26. 1:26. This is the time when God created man. Sa dihang gibuhat sa Dios ang tao. Atong basahon ang verse 26 sa kagdungan. Ready, read. And God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. Verse 27. So God created man in His own image. In the image of God created He him, male and female created He them. Okay, duha ra gibuhat sa Ginoo nga tao. Lalaki ug babae. Period. Amen? But Satan is very a great imitator. God said, let us make man. Look at the word, let us. I think kabalutaan na, niagi man tag-eskwela sa elementary gitudlo man di ba? Elementary gitudlo na, no? Kabalutag unsa ng singular o unsa ng plural. Kabalutag unsa ng noun o unsa ng pronoun. This is a personal pronoun. Let us. And this is a plural personal pronoun. Amen. Ano yun na Ginoo ay, di mo ka maingon nga, let us, o niya, ikaw lang usa. Amen. Di mo ka maingon nga, atong buhaton niya, ikaw lang usa. No, nakay gihimo diha, sa imuhang working table, yun ka nga, atong buhaton niya, ikaw lang usa. Iso ay mong gika-istorya. It means, kung mo yung kag mo gamit kag word nga, as or ato, it means na kay kuyog. Amen. Kunya, let us make man in our. And then, after our. Plural. Amen? So here, makita na to, this plurality again. But only one God. Ay, kakalimut ha? Usagin ang Diyos. But three persons. Jesus as the Son of God is one of those persons. Amen. Dito dapat malibog ani. Yes. Kaya uban nga mga oneness, malibog man sila ani. Di man sila kadawat nga dunay tulo ka persona. Amen. Kaya may tabo, tulo ang Dios. Yes. Wala ka nagtudlo nga tulo ang Dios. Correct. Kaya di na mo teaching sa Bible. Ang teaching sa Bible, there is only one God. Amen. But that one God reveals Himself in three distinct personalities. Amen. Now, we do not have a right to question. Ang problema man gud sa ubang nga Bible student,
They did not study the Bible to understand and learn. They study the Bible para mangita sila sayo and to make it critic. Yeah. Correct. Oh, so this is for all of us. Para nato, kung magbasa ka og Bible, magtuon kag Biblia, ayaw pagbasa og tuon og Biblia para imong i-criticize ang Bible. Ayaw pagbasa sa Bible para mangita kag error. Asa may sayop ani, sayop gyud niyo. Dapat dili ni question mark, dapat period ni. Unya anong period? Dili. Amen. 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 Oh, di na lang ka mga kaigsunan ng ato, mutuo ta unsay naa diri sa Bible. But dili pwede nga mahimo tang critic. Amen. Amen. Oh, sa pulong sa Ginoo. Oh, by the way, kinsa magutawon ta mo criticize sa pulong sa Ginoo? Right. Ulahira kayo ta. Right. Amen. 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 No? O ganito ang kaigsunan nga ang nag-translate ani, they were linguistic people. They were graduate mga kaigsunan from a very well-known universities. Amen. Ang nag-translate, magigamit sa Ginoo, ma-translate niya into English Bible and to many languages. Ang nag-translate ani King James, mga kaigsunan, most of them understood around 10 languages. They knew Hebrew, they knew Greek, they knew English, they knew Latin. Most of them, I think all of them were linguistic people. Amen? Munang, di nato ni i-question nga naani sayo, ato ning tuuhan. Mo na giingon sa Bible. Kunya di man yun nila nga dawat nga niingon ang Bible nga these three are one. Di man yun nila madawat nga niingon sa Kristo ang nakakita nako, nakakita sa Amahan. So wala sila nga tanawa, tulo Ginoo. Duhay Ginoo. Kunya sa man na niingon mas Kristo pod nga, di na nila madawat nga ako ug ang akong Amahan usara. Pero kita dangay malipog ana. Amen. Amen? So Christ, nakita na to that He was the Creator. Amen. He was in the beginning with God, and He was God. Amen. And He was the Creator. Now, another thing, His coming to earth, ang pag-anhi ni Kristo, was simply God becoming flesh. Pag-anhi ni Kristo din sa kalibutan, Diyos na siya daan. Amen? He is already God. And He just came here to become flesh or to become flesh. Tanawa ang John chapter 1. Balik kag gamay. Verse 11. John chapter 1 verse 11. Ingon din ha. Kuyog ikos magbasa kalihok. He came unto His own. And His own received Him not. Amen. Kinsa man ning His own, diha gipasabot, the Jews. Si Kristo Hudiyo. In His humanity. Hudiyo ang iyang gipili nga rasa sa tao. Hudiyo. Dili Pilipino. No? O katos Kristo, mga Hudiyo, mga gwapo, di ba? O siguro hinungdan nga wa niya gipiling Pilipino. Di man kayo tagwapo. Gwapohon ra. Pero, ang subo palandomon, ang iyang gipili mo, ano iwa ni dawat? Amen. O unang nakaambit tas kaluwasan. Amen. O bito nang niingon ang Bible, gitudlo din nga kitang mga Gentiles, mga hintil mata, nga nakaambit og kaluwasan, kita manghambok. That's right. Kay nakaambit lugod ka. Amen. Amen. Nakaambit ba? Kung sailan si Bono na nakaambit. Kasabot ka nakaambit? Kana ba mo unta kay labot? Naka-appeal. Nakaapil. Oh. Tintangayan taong luwason eh.
Salamat makaigsunan. Mayroon pong mga Hudiyo ni dawat. Kaysa dawa ni dawat ang mga Hudiyo, ang Ginoo nagsugo. And it was the Apostle Paul. You go to the Gentiles. Hindi rin din sa mga dawat. Yeah. Dahil parable katong great supper, naghimo ang certain man, rich man og supper, and ipa-invite niya ang dunay mga imbitado, tanang mga imbitado ng balibad. Ang usa nagapalit og yuta. Unya iyang tanawon. Unya panihapon ko to. Excuse ra gito, tiyaw mo nang mutan-aw kag yuta, unya gabi. Kay panihapon man. Unya ang usa, unsa to iyang kanay? Ha? Katuwa pa na pa usa. Katong baka nakapalit og baka. Unya yang tisningan og daro. Yabag magdaro kagabi. It was just an alibi actually. Di gyud to tinuod. Unya ang usa, I have married a wife. I must go and prove her. No, dili na mo psikolog. Katunang sa baka, iyang i-prove ang baka ba? Oh, naminyo, unya, ganimon sa mi. But, ang interpretation yun na, katong tanan, kahulag boys mga Hudiyo. The Jews were the very people nga gitagaan sa Ginoo og invitation, but di nalibad. Unang pagbalik niya, ingon ang katong servant nga, Master, may di mas lang wali. Suko ang katong master. Kaya kan kayo imagine, nag-ihaw na ka, napatay na ihaw ng baka, o niya, dahil mong giimbitar o niya to. Kung sa'y giingon sa iyang master, go to the highways and hedges. Adto ka dito sa kadalanan, into the streets. Tanan nga mga buta, mga bakol, mga pilay, imbitara pa niya. Kinsa man ito'y ipasabot? The Gentiles. Amen. So na ang mga Gentiles noon, mo'y nakakaon. Yes. Nakakaon ba? Ba't di to para nato? Today, gipakaon, wa man mo kaon. Amen? Munang praise the Lord that we are saved. Amen. Mo gyud na hinungdan, usang hinungdan, nganong si Kristo ni anhi nagpakatao. Alright? He came to His own. That means, Bethlehem. Dito man sa Bethlehem na tao. Gipanagna na daan sa Old Testament ni Isaiah, nga dunay birhin nga babae, nga manangkon, magsamkon, o bata. Tawagon ang iyang pangalan o Counselor. Nag-mention na diha sa Isaiah. Ano saan nga verse? 9:6 ba na? Ato ko tanaw na huwag sa akong lesson, but ato mapilon. Basa, ready go. For unto us a child is born. That speaks of the humanity of Christ. Sunod, unto us a son is given. That speaks of the divinity of Christ. And the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Wala, gitawag sa Mighty God, gitawag po sa Everlasting Father. Kisa lagi po sabot, anak, it's Jesus Christ. Amen? Muna dito malibog ha? Kay si Kristo o ang amahan, usara lagi sila sa pagka-Diyos. So He came to Bethlehem, dito sa Israel nagpagkatao, came to His own, and His own received Him not. Tanawa, verse 14 in John chapter 1, and the Word, kinsa ng Word gani? Jesus, was made or became flesh and dwelt among us. Mipuyo, the word dwelt there, tabernacled. He dwelt. He tabernacled among us, and we beheld His glory. This means that God became flesh and tabernacled among us. Jesus was in His permanent form in heaven.
He took upon himself a temporary form, like a tent or tabernacle, and came to earth for 33 years. 33 katuig mianhi si Kristo. He came to reveal God to man, para ang mga tao makaila o makasabot kinsa ang Dios. This is what the birth of Jesus was all about. That man, sinners, sinful mankind will know who God is. Amen. Amen? Unang kaning mga tao di gud ka pangulipas, ang mga tao di gud ka pangulipas nga wa ko kailas Ginoo. Kay gianhi gyud ta niya. Amen. Gianhi ta niya. Amen. Amen? Then, another thing, he took steps down when he came to earth. He took steps down when he came to earth. Let's go to Philippians chapter 2, verse 5. Philippians chapter 2, verse number 5. Are you following? We're in our Sunday school. Philippians chapter 2, verse number 5. Atong basahon sa pagdungan ang verse number 5. Ready, read. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who being in the form of God. Look at that. Who being in the form of God, thought it not robbery to be equal With God. with God. You know what? Jesus Christ is God. But when He came here on earth, He was not thinking that He is God. Yes. Kaya kung maunay huna-hunaon sa Ginoo, maghuna-huna siya that He is God, He's the creator of everything, He will not come here. Amen. Amen? That's why tanawa ang sunod na verse. But made Himself of no Reputation. reputation. Amen? Look at the steps na gihimo ni Kristo when He came here on earth. Amen? The different steps in His descent. Pagkanaog niya din, pag-anhin sa kalibutan, unsay mga steps na gihimo ni Kristo. He made Himself of no reputation. Amen? Usa nga babag nato usay pag-alagad ang dagang mga tao, dunay dagang mga tao di kaalagad sa Ginoo tungod sa reputation. Unsa may ikasulti nila, unsa ikasulti niya. Never mind. Amen. Dili importante unsa ikasulti sa mga tao. Amen. Because at the end of the day, di ta mo patubang sa mga tao, we will stand before God. Amen. Amen? You stand. Kung nakasabot ka, you stand. Kung sa may kasulti sa akong papa, kung ikaw na young people, kung sa ikasulti sa akong mama, kung sa ikasulti sa akong mga friends, sa akong mga relatives. Si Kristo, yan ni gani, He is God. Layo ra kayo ta. Wala ganit ka kumayingking sa kahintang ni Kristo, Amen. sa posisyon ni Kristo. But He came here, made Himself of no reputation. That's the first step. Another step, He took upon Him the form of a servant. He was not a servant because He is King. King. Lord. But He took the form Amen. of a servant. Nagpakasulugoon siya. Amen. Na, Amen. pumito nang ang dako o nindot nga example sa servanthood si Kristo. Amen. Amen. Amen? Salamat mga kaigsuunan ni Ginoong Hesus. Wasa ni anhi mga kaigsuunan para in fact, kabalo ka ang nag-recognize ni Christ that He is King. Dili siya mismo. Yes. It was the people. Amen. This is the King of the Jews. He is the King. Pag dili, pag anhin niya mga kaigsuunan, in fact, kabalutan ito ng ganin sa pasungan, nagpakatao. That's one of the reasons I think ang mga Hudyo wa sa dawata. Kaya ang mga Hudyo nag-expect sila og Messiah na moabot. But in a kingly nga pag-abot ba?
Nga, di sila kadawat nga mo ni atong Misaya, mo ni atong hari. Nga, pobre man kayo ni. Dito pa yun sa nagpakatao sa pamilya ni Joseph of ni Mary. Amen? Panday. Unang mga Hudiyo di sa kadawat. Kaya nag-expect man sila nga ang ilang Misaya kanang gikan yun sa pamilya nga royal yun. Oh, mas nakabalo nga kanis Jesus Christ gikan yun sa pamilya nga royal family. Kaya kung imong i-trace back ang kaliwat ni Mary, gikan sa pamilya ni Abraham padung ni David, mga hari. But ang pag-anhin ng Kristo, una niyang pag-anhin, He came here as a Savior. He came here as a servant. Sa ikaduha niya niyang pagbalik din sa kalibutan, that's the time He will came here as King. Amen. And as Judge. Amen. Amen. Amen? Took upon Him the form of a servant. Inaot ko nga di yung tata maglisod o alagad sa Ginoo. Amen? Kabaw ka kung doon na tayo servant heart, itong kasing-kasing ba, has a willingness to serve the Lord. Amen? Dili ni problema ang pag-alagad. Amen. And was made, tanawa, in the likeness of man. Dili sa man, He was made in the likeness. Okay, lahi ng made ha o created. Christ was not created because He was the creator. Amen. He was made. Another steps nga gihimo ni Kristo when He came on earth. Tanawa, verse number 8. And being found in fashion as a man. As a man. It means dili sa man, as a man. What's the next verse? He humbled Himself. That's the next step that Christ did. He humbled Himself. You know, humility is important. Amen. Amen? Amen? We have nothing to be proud of. Amen? O, kaning pag-alagad sa Ginoo kinahanglan ni humility. Amen? Amen. Humility. Alright? He humbled Himself. Can you imagine, no? Sa'y tag-iyas tanan, sa maoy magpupuhat sa tanan, sa ang langit makaigsunan, dito sa langit, gisimba sa, gikantakan sa. Amen? Ang mga anghel dito sa langit, yukbo niya. Actually, kung atong tanawon, ang Ginoo, wa kinahanglan sa tao. Amen. Sometimes yung madangwan mo na nga, ay, kung wa ang tao, mingaw kay Ginoo. Dili, oy. Nga naman, kay wa pa'y tao, na anay nagsimba niya. Amen. Who? The angels in heaven. Amen. Mas una man yan gi-create ang mga anghel. Ang iyang sigid ka fellowship, the angels in heaven. Amen? Nung ito nang there is a verse in the Bible, I do not know where's that, but I think in the book of Peter, I think 1 Peter or 2 Peter, nga, ang mga anghel, they have the feeling, mga kaigsoon, more about godly jealousy. Nga every time nga, ang katubang pag-anhing Kristo, the angels were thinking nga, isa man yun ng mga tawanan nga nung pakamatyan man niya. Hello, amen? Amen. Kabalo ka, ang ipakamatyan ni Kristo, bisan gani ang katong mga anghel na mikuyog o rebuilding ni Lucifer, wala to'y apil sa iyang ipakamatyan. Ang iyang ipakamatyan ra, ang tao. Amen. Amen. So ang mga anghel, tanaw nga, saan yun naka-special ni mga tawhana? Amen? Are you glad that you are saved? Amen. Kaangayan luwason sa Ginoo. Amen. Amen? Pasalamat giluwas sa Ginoo. Amen. He humbled Himself.
And look at the next step. He became obedient unto death. Wow. Kung doon na may pinakalisod nga gihimo ni Kristo, gihimo sa Dios, it's death. Why? God is eternal. Amen? He is the source of life. Ang Dios walay kamatayon. Pero iyang gitilawan ang kamatayon. Are you with me? Aron ikaw ug ako nga sinutanan sa ikaduhang kamatayon sa impierno, makaangkon og kinabuhi. Amen. Naka-realize ba ta na? Lisod kayo na, can you imagine? Wa kay kamatayon, unya imong tistingan ang kamatayon? Imong tilawan ang kamatayon? O ito na, katong sa diyang si Kristo namatay dito sa cross, ang iyarang pagkatao ang namatay for 3 days. Pero ang iyang pagka-Diyos, wala namatay. Uhi siya. Ito na, natay mentality sa una nga panahon sa Birni Santo, magsugal, mag-inom, tamas, ginawa kay patay ang Ginoo. Dili mamatay ang Ginoo eh. Amen. Oh. Kamalo ka, ang mga CFD karon nag-away, na-divide po sila. Catholic Faith Defender ba? Nga naman, doon ay mga nagtuo nga God died. Namatay ang Diyos. Unya, ang mga CFD sa Cebu, di man mutuo nga namatay ang Diyos. Pero ang mga dito sa Bohol, namatay ang Diyos. Kubot sila. Sakto itong sa Cebu, namatay ang Diyos. Amen? Logical man good ang pamaagi nga si Kristo Diyos. So kay nalansang sa cross, namatay, di namatay po ang Diyos. Sayop na, that is logical. Dili na biblical. Kaya ang Diyos, may kamatayon. Amen? Can you imagine, He became obedient unto death? Iyang gisunod ang amahan, bisan pa man kamatayon, even the death of the cross. O, kabaw ka, sa panahon sa mga Romano, kung doon na may pinaka-makauulaw nga kamatayon, kanang kamatayon nga ilansang ka sa cross. Oh, ilansang ka sa cross. Ang pamaagi sa mga Romans pag-execute o mga dagkong kriminal, ilansang sa cross. Kunya ulaw kay na, kaysa di pa ka ilansang, pasuhor pa maka. Iposisyon sa kaba. Umotos Kristo. Masalamat mga kaigsunan nga ang kaulaw, ingon ang Bible, di ba? Despising the shame. Wala gitagad ni Kristo ang kaulaw. Bahalag maulawan siya. Basta maluwas siya. Amen. Amen? Kaya kita nga giluwas, maulaw kang Kristo. Dapat kita maulaw. Amen. Amen? Amen? Oh. Hinaot nga di ta maulaw. Ulaw ka nga baptis. Ilang ampo ratas Ginoo. Nasabot ko sa piling. You know, I grow up in a church nga gamay kaayo. Ug dito sa Cordoba, nagoy membro nga. Dati nakaako gud sa Suryang Pasurayan. Kabalo ka pastor, maulaw mi masimusin pa dinhi kay luoy kayo atong tigumanan. Ay na lang nagsurya kabalo ng pastor. Right. Kisa gud tayo pastor nga di ganahan og nindot tigumanan. Pero ihatag ra gyud nas Ginoo sa right time. Amen. O di, karon wala sila katilaw ng tulo ka andana nga building kay yawa man sila. Kay maulo sila mosimba dito kay ang simba sa Cordoba mura bay atong arka. Usa ka buok pultahan, way bintana. Una magsimba, kami dita. Oh. Unya, Daplig Highway ha, Daplig Highway. Dita tadi kay kita Daplig Highway. Daplig Highway. Nga ang mga young people, dunay young people nga
nagparade sila sa school, ni Agi dito, niyanang yung people nga, muna among church. Proud kayo sa ba? But niyana yung mga classmate nga, church na. Mura man nagbudiga. Kaya mura man nagbudiga. But it's okay. Hindi na dapat masugo, kaya tinuod man po. O pero ang Ginoo naglantaw. Amen. Amen. Oh. Bintado sa una nga ang entrance diha pa oh. Oh, pero kada sulod nako diha, kabalo ka makita nako diri ang atok, but you know, I just talk to the Lord. Lord. Amen. Kasabot man ba nga ang church, mga tao? Yes, amen. Amen. Mga tao, church is people that are saved. Amen. Kani is just a building or meeting place. Pero gaon po ta. Natagaan tas Ginoo sa kadlaw o arang-arang nga tigumanan. Arang-arang tini inighangin mga kaigsunan. Nanglan kang mangayog tabang sa Ginoo. Pasalamat ta nga nakagamit ta ani. Amen. Amen. Oh. Let us just be faithful to the Lord. And be contented. Unsay gihatag sa Ginoo for now? Oh, nantay materialis da. Anytime, makuha na magtukod. Di na nito, sana? Ma-miss din nato. Amen. Ano ba? Oh. Amen? Then, pa'y usoy. Ako pa din. Si Jesus Christ, He was also the impress image of God. Oh, si Kristo is photocopy sa Diyos. Photocopy ba? Ang iyang panagway, mauman po ang panagway sa Diyos. No? Oh. In the flesh, Christ was not just born in Bethlehem. He became flesh. God was impressed in the flesh in Bethlehem. Mura ba gi-imprinta? Talay ka nang gi-imprinta? Kung sa imong gi-layout sa computer, iagi na og printer, paggawas ana, unsay na as computer, mao po na ang naa dito niya sa imong printahan. Di ba? Mura ba picture nimo? Unya imong unsay tawag na? Ipa-develop. Kung unsay na diha sa camera nimo, pag adto ana sa mo develop, mao po nang naw nga ang mugawas. Oh. Di kay ang naa dinhi maimuhang naon nga paggawas, lahi na nga naw. Maura, ingon ana pud mga kaigsunan. And by the way, ato ni klarohon, kanang naong bitaw nga makita nato nga picture, dili na mo'y naong ni Kristo. Oh, kana sila mga artista sa Hollywood nga ilang sila mo ini-play sa role ni Christ sa lida. Oh, daghan na sila. Di lang usa. But kung mag-isgot tagnaon, tungod kay ang gigamit man gud nga mga Hudiyo, doon na tayo idea nga ang naong ni Kristo mura-mura mga Hudiyo. Amen? Amen. O kay Hudiyo man ang iyang gigamit nga rasa. Di gud pwede nga Pinoy. Nga murag Pinoy ang naong ni Kristo. Di pun American. Although kaning Hudiyo ug American, magtanaw ka, murag magtapad ni sila, murag mag-isod kag determine. Not until mo istorya, kaya ang inistoryahan sa Hudiyo, lahi man gud. Oh. Then, He was before the foundation of the earth. Kristo, wa pang kalibutan na anak. Amen? Oh. Then, lastly, there are several appearances of Jesus Christ in the Old Testament before His birth. Yes. Wa pa na tao si Kristo in the flesh. Si Kristo doon ay mabasa sa Biblia na nagpakita sa kay nung doon kaato kanila ni Shadrach, Meshach ug Abednego while
Gitambog sila ni King. What's that king? Nebuchadnezzar? King Darius. Gitambog sila sa hudnuhan ba? Kunya, nanang hari nga. O sa katulog. O katulog. O itong ipatulog sa Ginoo. Unsa na ka itong gitambog dito? Ang iyang ipatambog, tulog ka mo. Pero ang nakita nila, upat na. Jesus Christ. O niya, i-mention yun nga, ang iyang nakita, the Son of God. Amen. Amen. Amen? Ikuyugan sila sa Diyos ni Kristo Amen. dito sa hudnuhan. Wow, amen? What a blessing. Amen. There are many times, katong si Jacob, katong tibuok paggabi nga nakigrisling siya og angel. It was actually Jesus Christ. In a form of an angel, we called it Christopanis. Jesus Christ, or God, Jesus Christ in the form of an angel. So in the Old Testament palandaan, makita na tumatingsunan nga naa na si Kristo. Amen? So katong pag-anhin niya, he just came here to become flesh. Alright? Nga naman, sunod Domingo ato ng padayonon. O nga nung nianhi man yun si Kristo, kunya nagpakatao. Amen. Okay? So, hinaot ko nga doon na tayo nakuha nga mga pagtulunan Amen. sa ato ang lesson nga gi-take up karon. Unya, the more ni mong mailhan kinsa pa gyud si Kristo. Amen? Oh, kinahanglan mailhan nimo si Kristo, dili lang pangalan. Dili lang nimo sa manluluwas, kundi Dios sa nimo. Dios pa, dunay daghang mga tao ang nailhan nila may tungod ni Kristo, ngalan ra. Doon po ibang mga tao nga ang nailhan nila ni Kristo, manluluwas ra. Dili ra siya manluluwas. Sa Dios. Amen. Siya ang magbubuhat. So kung wala si Kristo ni anhi, wa taron. Wa ta. Naata tungod ni Kristo. Amen. Amen? Walay tao. Wa kay makita ang mga tano, mga hayop, tanan. Tungod na kay naa si Kristo. Amen. Naghimo ni ana. Mutang munang kita mututa nga si Kristo Dios gyud. Dili ra sa tao ra ha. Ito na may nagtuturo nga tao ra gyud si Kristo. Di na tinuod. Katunga ra na. Half truth o kanang half truth dili na truth. Amen. O kanang kamatuoran nga naisagol nga bakap di na kamatuoran. That's right. Hello? O mo nang we thank the Lord nga atong nailan si Kristo. Kung doon na may persona nga kinanglan nimong ila-ilahon pagbahayo sa imong kinabuhi, wala ilain si Ginoong Jesus. Amen. Amen? No? Ila-ilaha sa how do we know it? Christ Pastor. Through His Word. Through this book. Munang ang Bible, importante kaayo ni. Amen. O ayaw ko kag kalimot, magbasa. Magpatalingog sa iyang pulong. Amen? Kanang imong pag-anhig simbahan, naminaw kagwali. That is part of knowing Christ more. Amen. Kaya say, kung ikaw rin magbasa-basa, di man ka kasabot. O mo nang salamat ang adunay mo tabang na tug pasabot. Amen? Ug maunay trabaho, usang nga trabaho sa imong pastor. Napasabtol ka og dugang sa pulong sa Ginoo mahitungod ni Kristo. Kaya ang tanan nga nakasulat ani centers God, Amen. Dios. In fact, ang pinakasimple aning Biblia nga word is Lord. Amen. Amen. Dili na coincidence, I think. But ang pinaka-sentro ba, because Genesis to Revelation nga word, ang pinaka-center nga word is Lord. Amen. Nga naman, kaysa man yung sentro aning pulong sa Ginoo. That's right. Amen? O, nga nung gisulat ng Bible,
Para the more tang makaila who Jesus Christ is. Amen. Amen? So that's all for our Sunday school.